bata. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Lacto Papi, ang ilimnon nga maayo sa tanang sakit sama sa arthritis, diabetes, sakit sa tiyan, high blood, kidney, ulcer, atay, kalipanga, pagpanglipong-lipong, insomnia ug uban pa. Ang Lacto Papi kaming usab nga dili mataptan og sakit. Usa kanunaya ang pag-inom sa Lacto Papi para happy ug healthy ang pamilya. Pag Lacto Papi kita tanan. Pag Lacto Papi. Lacto Papi, ilimnon awang sa tanan. Lacto Papi, palita. Lacto Papi, ilimnon nindot ka ayo. Number 1, sa tanang sakit kini mo ayo. Lacto Papi, sampal na pagkakatin na magda, okay? Diba? Wow. Huwag hindi man nalipot pa. Ikaganunaya, Lacto Papi, mapaitingan, Lacto Papi, ganunaya, Lacto Papi, masaligat niya, dali, na. Mag-Lacto Papi, napailim nung para sa petana, sigit na, dali na. Sa Lacto Papi, mahappy ang pamilya, sigit na, dali na, palit na. Sige ka, Lacto Papi, pinigin mo na yan, Lacto Papi taluwas. Sige ka, Lacto Papi, happy, pag Lacto Papi, pag Lacto Papi. Pag Lacto Papi, pag Lacto Papi. Giining panahon sa digital media, ang kasaysayan sa radyo ug telebisyon nagpabiling kinahang sa Kabisayan ug Mindanao, ang RPN Radio Philippines Network kanunay nagrunda sa pinakaulahing balita uban ang mga responsableng komentaryo ug mga kalingawan tuwing 2025 laing hagit sa among makanunayong pagrunda sa inyong tugaran, syudad, lalawigan ug national. Kini ang 675 DYKC, ang inyong radio. Member KBP. Ang atong takna karon alas 11:38 sa kabuntagon ni ining Domingo. Ang Children's Legal Bureau o CLB pinaagi sa pagsuporta sa KKS Carl Kubel Stifto nagmugna ining programa matag Sabado alang sa mga bata o kabataan sa Sugbo. Ang Kabataan Karon pagpananog sa advokasya, pagpanalipod sa mga minor de edad, hatok sa pagpangabuso, pagpahimulos, pagduso sa ilang mga katugot. Ang Kabataan Karon kada semana tukion ang mga suliran o sitwasyon sa mga bata o kabataan, pagpanayag sa mga opinyon, pagpasamot sa mga balaod o panisiya. Ang Kabataan Karon, mga child rights advocates atong paminawon. Pinubanan sa Children's Legal Bureau Incorporated, pag-auhag sa katauhan sa pagpaminaw o pagsalmo matag alas 3 hangtod sa alas 4 sa hapon sa Sabado. Ang Kabataan Karon. So, ang atong bag-ong oras karon alas 11:30 hangtod alas 12:30 sa Domingo. Maayong buntag sa tanan nga tigpaminaw, ani anasab kita sa atong giatngan nga child-friendly radio program diri sa Sugbo. Ang Kabataan Karon. Ako di ay ang inyong alagad karong buntag, si Joyce Rubio sa ka-CRA sa Mandaue City. Maayong buntag kaninyong tanan, ako sabay si Angel Grace, usa ka child's right advocate gikan sa Dakbayan sa Mandaue.
ug ako sab di ay si Elsa Jane R. Gibraltar usa ka CRA sa Dakbayan sa Mandawi. Maayong buntag sa tanan, og ako si Marian Zara, ang KKS Project Staff sa Children's Legal Bureau. Napuntay kauban karong buntag si LB staff, si Ma'am Stella. Maayong buntag, Ma'am Stella. Mayong buntag sa atong mga suking tigpaminaw and welcome back mga pioneer nga mga CRAs. Happy to see you, no? Nga nabalik mo sa ato ang radio program. Yes, malipay pod nga na ang Ma'am Stel and Ms. Zar. Thank you so much. So, karon kamusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw o tigtanaw sa ato ang live streaming? Hinaot nga maayo ang inyong kahimtang diha. Relax lang kamo samtang maminaw sa atong maundanon nga episode karong buntag. So, kining atong programa namugna tungod sa Children's Legal Bureau o CLB nga usa ka non-government organization o NGO nga nagpanalipod sa mga katungod sa mga bata, kabatanunan o kababayenan. Sulod sa usa ka oras atong madunggan ang mga nagkalain-laing ideya nga atong mahisgutan dinhi niining atong programa bahin sa selebrasyon sa International Day of the Girl Child. Makita og madungog diay ang atong programa karon sa live sa Facebook sa DYKC or sa Children's Legal Bureau FB account. Mahimo sad nga mangutana og maghatag mo og mga greetings pinaagi sa pag-comment sa Facebook sa Children's Legal Bureau or pwede pud mo manawag sa radio hotline sa DYKC 407-0841. Siyempre, ayaw sad mo kalimot sa pag-like sa maong Facebook page. Just search Children's Legal Bureau. O kung gusto mo makonsulta sa mga abogado para sa magkalaing-laing issue mahitungod sa mga bata like child abuse, palihog lang taog answer sa Children's Legal Assistance Form nga makita sa pinned post sa CLB FB page. Siyempre, ayaw po ninyo kalimti o butang ang inyong mga active na contact number para dali ra mo makontak sa atong mga abogado. So, tinuod, palihog ayaw mo kalimot pagbutang og mga active ninyo nga contact numbers pala dali mo na mo makontak. Ay, para dali mo makontak sa mga abogado. Before ta magsugod ni ining mabungahon nga kabuntagon, mga musta usa ko sa akong mga kauban diri karon. So, kamusta man mo guys? Girls dai. Kamusta mo girls? Yes. So, unsa man ang mga kalambuan nga inyong nasinati karon or nahimo o unsa man ang mga sitwasyon diha sa inyong barangay na aba mo yung mga gipangatinan nga seminars o unsa man na ang mga kalambuan sa mga kabatanunan sa inyong mga barangay. So, kamusta man mo everyone? Ate Angel, kamusta man ka? So, maayong buntag sa tanan, no? Pag-usab. So, Ate Joyce, kamusta ko? Well, currently, I am busy sa akong studies. But, CNU, no? Speaking of CNU, we are conducting asynchronous classes and it was just announced yesterday nga until the end of our semester or the end of the school year, kay mag-asynchronous classes daw ni. Kay ba mo nga no? Among building kay paano? Oh my God. Leaning Tower of Akas na siya. So, mauna makapaldo ko og panabaho karon. Yes. Speaking of trabaho, no, kamusta man ka Ate Elsa og kamusta imong trabaho? Nya, na-balance ba nimo sa imong studies? Yeah, so it's really good to be back here with all of you guys. So, yeah, I'm actually great right now. Mabalance gyud na akong ang work o ang studies, especially if you have a very good or if you set a good mindset with you. So, kaya na gyud na ninyo bisag kwan lisod pa na kayanon gyud na ninyo dapat kay mao man ay gusto ninyo. So, Wala nagpagos. Believe kayo ba? Believe kayo, kugihan kayo. So, karon, speaking of kugihan, mga musta po sa to ang mga CLB staff. Ms. Zar, kamusta man mo? Yes. Thank you kayo, no? Okay naman ko as a person. Pero sa CLB, wala na nakadiba mong schedule. Ano ba? Na moto. Kaya kanang daghan kay mi og kanang like, as in tanan nga staff, very busy ko kayo for different projects. Nga, naapod mi andam sa amo ang big annual event sa CAST this coming November. Pero karon ako sa unahon nga naami i-conduct nga training para sa amo ang WCPD sa tibuok Cebu Province, apilang Mandaue and Lapu-Lapu City karong October 15 until 17 sa Park Lane International Hotel sa Cebu City. Kani nga training kay about siya on child sensitive and investigative interview. This training aims to capacitate our WCPDs on how to properly handle
cases when it comes to kung especially kung ang ilang gihandle nga kaso kay about children. So mo to siya. Very excited of course, pero mo na medyo cool ba pod kay lagi siglinog no nya what if naami sa hotel. Uy, subako. Sige. But yes, hoping for a successful nga. And safe training. Safe, Yes. Ikaw, Miss Sa, kamusta man? Same sa giingon ni Sarah, no, nga medyo ubay-ubay ang mga kalihukan kay Q4 na biyata, no, pa-end na sa year and then naadin ha ang bulk, no, sa trabaho. Unya ako lang pong i-announce or inform sa ato ang mga suking tigpaminaw nga ang amo ang para sa kabataan nga online forum magsugod ugma, no, unya weekly na ang amo ang episode. Unya gipanguluhan jud ni siya ni Attorney Noy Truya Abarientos nga mao'y naka-focus, no, sa maong online forum. Unya lain-lain ang among topics matag semana. Unya lain-lain pod ang among mga guests. Unya hope makakita sad mo, no, sa amo ang mga online. Amo lang i-send ang mga links, no, sa CLB FB page. Makita, ma-access rin ninyo ang Zoom link kung para sa katong mga ganahan mo register sa amo ang online forum nga PSK kay nakapost siya sa amo ang Facebook page. Pwede na ninyo i-search ang Children's Legal Bureau. Amo ang topic kay International Day of the Girl Child pod, but invite namin speakers from USC nga president sa SSG nila. Nya si Mila from UP and Jana, of course, our CRA from Consolacion. Nya, ikaw, Ate Joyce, kamusta man ka? Ay, ako kay kanang, okay ra. Ay, bitaw ka nang malipay gihapon ko, no, nga, pag October 1, di ba, September 30, man to ang linog, no, timing kita sa birthday ni Ate, ni Ate Elsa. Yes, and then pag ugmaan na, birthday po nimo. So, paita man lang gud ba nga nahitabo gyud ang linog ya wala jud ta nakaselebrar og tarong in town kay tungod lagi ani, but still malipayon ta nga gitagan tag another nga year sa Ginoo nga kanang inanin napata nabuhat pa nato to ang passion and everything nga to ang kanang ganahan nga kanang buhaton. Og karon unsa man ay yes, Miss Zarno mo na to daghan na kay mong projects and all, and I hope nga ato ang mga suking tigpaminaw diha kay you are looking forward in joining those activities nga gi-mention ni nala Miss Zar o ni Ma'am Stella. So for further details, check lang gid mo sa FB page sa CLB. Yes. So before ta magsugod sa ato ang bag-ong episode karong buntag, ato sad istoryaan kung unsa man di ang mga nahisgutan pagka last episode. Miss Zar, unsa di ay to? Yes, very insightful to no nga episode nga gikandak namo pagka last kanang na open jud ako ang mind pud sa mga opinions and learnings nga gi-share, mga knowledge nga gi-share sa ato ang mga CRAs from Consolacion. Nga somehow naging proud pud ko, Ate Joyce, kay kaning mga bata kay mga teens pa baya. So I'm very glad nga they are very aware of what is happening to the society. So pagka last episode, gi-highlight jud to ang kanang nahitabo no during martial law. Nya ang theme namo ato kay history repeats why the youth must speak. So ang tumong jud ato nga episode is to know and understand unsa ba jud ang mga nahitabo during martial law, ang mga key events, unsa ang mga impact ani sa both economical and historical and of course psychological effects pod sa ato ang mga igkasi Filipino, no. Nya of course na-understand pod namon deeply ang unsa man di ay ang four categories of children's rights nga gihimo sa UN, especially ang right to participation sa mga children and youth. So nahibaw-an namo unsa ba jud di ay ang role sa mga kabataan sa ato ang politics, which ang summary no kay to of course to recognize no nga unsa ba jud di ay ang martial law. Unsa ka importante nga naatay democratic freedom, unsa ang pwede nga possibility nga mahitabo kung ang usa ka tawo or ang usa ka bata kay wala siya kanang baruganan no, kanang usa siya ka apathetic siya. Nya dili siya musulti, wala siya paki unsa nahitabo sa kanang iyang society, which is very wrong. Of course, nahibawan pud namo nga during martial law unsa ang kanang
importante niya nga nganong gi-commemorate nato siya, of course to acknowledge pod unsa ang sa mga life sa mga Pilipino nga nag-fight jud for our freedom nga atong gitagamtam karon nya, of course to prevent from his i-prevent nato ang pag-revision sa ato ang history, and of course to empower also our new generation nga kabahaw sila nga kung ang imuhang right kay nalapatangan na or gi step down na imuhang right kay need na kamo stand against. So very insightful to siya, Ate Joyce, nga unsa ni nga episode niya. So kung ganahan ang ato ang viewers and listeners to makahibaw pa unsa ba jud ang important ang role sa mga children and youth in our political reform, pwede ra jud ninyo tan-awon ang amo ang last episode nga ma-search siya sa Children's Legal Bureau FB account pod. Ang episode to kay September 28 siya nahitabo, Ate Joyce. Yeah, so everyone, kay very relevant kaayo ang topic sa ato ang panahon karon. So we encourage you guys to kanang tan-aw sa ato ang previous nga episode pod, kay interesting po to siya nga topic. So now karong buntag ang ato ang topic nga pagadiskusyonan nahitungod sa pagselebrar sa International Day of the Girl Child. Ngano kahang atuan ning pagahisgutan, Ate Angel? So sa atong mga suking tigpaminaw og tigtanaw nung unsan kay atong tumong karon nga episode. So karon daw nga episode ato ang pagtuki-tukion kung unsaon nato pagkahibaw or pagkasabot nganong gi-celebrate nato ang International Day of the Girl Child every October 11. Og ato pod i-promote og awareness sa mga hagit or mga challenges nga na face sa atong mga batang babay sa ato ang kalibutan. Pareho na anang child marriage, ang gender-based violence, and child exploitation. Og ato pod i-promote ang leadership and participation of girls in decision-making at all levels. Og finally, we will celebrate the achievements or atong sa ulugon ang mga nakabot or mga achievements and potential of girls around the world. So, mao na ang ato ang pagtukion karon nga episode. Sakto jud ka, Ate Angel, no? So sakto jud ka, Ate Angel. So karon, ato ang mga suking tigpaminaw kinahanglan gyud ta makabalo kung unsa ba gyud ang tumong aning ato ang pagahisgutan karon ug nganong ato ding istoryaan ug kung unsa ni kaimportante nga dapat makahibalo gyud ta niini. Yes, tinuod yun natin, no? Yes, tinuod yun na. So karon, I think we shall proceed na lang to the next to our topic. So karon, Ate Zar, nakoy mga pangutana diri nga giandam, ready ka na ba? Sige, what a choice. I'm a hams. Ready na kay for sure ready na sad maminaw nga to ang mga suking tigpaminaw diha. So karon ako'y pangutana Miss Zar, kung pangutana kay what is unsa man jud di ay niyang International Day of the Girl Child and unsa man ang iyang history nganong ato ang maninggi celebrar og kanang nganong na-establish man ni ang International Day of the Girl Child. Yes, thank you, Ate Joyce. So actually sakto to ang giingon ni Ate Angel, ang International Day of the Girl Child annually ni siya gi-celebrate during October 11. So I hope sa tanang bai diha nga bata ganahan ko ipasamwak ninyo, no? During October 11, it is your day. It is the International Day of the Girl Child, no matter asa pamugikan sa tibuok kalibutan. So, ang International Day of the Girl Child, actually plan na jud na siya or idea na siya during the World Conference on Women in Beijing pagka 1995. Na kundiin ang mga assigned or signed nga countries ato kay naghimo sila og kanang declaration nga gitawag nila og Beijing Declaration and Platform for Action. Kay nagtuo sila nga dapat ang mga rights sa kabataan dapat pud siya tagaan og kanang proper intervention or proper kanang iyahang jong rights ra jud para sa kabataan na babae, dili lang para sa mga women or youth na na babae. So mao to siya ang first nga meeting, no, na kundiin pagka December 19, 2011
gihisgutan na po din nila balik during the United Nations General Assembly na kundiin gi-adapt na nila properly ang Resolution 66/170. Gideklarar nila ang October 11 as the International Day of the Girl Child. Of course, ang tumong ani Ate Joyce no is to recognize girls' rights and to raise awareness unsa ba jud ay ang mga challenges sa nga giatubang sa mga batang babae, dili lang sa mga babae in general, no? So kani siya ang mga during kato nga General Assembly ang mga nakita nga mga problem nga kadalasan yun na experience sa mga batang babae, no? Of course, first, ang access to education. I know you guys are aware of this. Dili lang ni sa Pilipinas na hitabo, pero there are a lot of lack of access to education para sa ato mga batang babae. Second, child marriage. This is very prominent po sa ato ang country nga later on i-discuss pa. Third is the gender-based violence. Dili lang ni sa mga tiguwang na nga babae, no, ang naka-experience. Kay pati po, of course, ang mga batang babae. Next is healthcare, leadership and participation, and digital inclusion. So, kani mga gamay ra ni siya nga problem nga mga nakit-an nila nga dapat i-address concerning kabataan, no? So, of course, ang kani nga celebration, kanang dili ra ni siya celebration itself, nga na may program and etc. Na siya, kanang every year na siya different theme. Actually, ang pinaka-first nila nga theme pag 2011 is to end the child marriage. So, feeling ko kato nga time, kay maujud na ang prominent or number one nga problem nga giatubang sa mga batang babae gyud, no? So again, ang International of the Girl Child, it focuses on addressing the needs and challenges that girls face, and it also promotes girl empowerment to fulfill their human rights. So, mao na siya, Ate Joyce. Yes, thank you so much, Ms. Zor, for the grabe jud ka maundanong information, no? Very detailed na Yes. explanation. And right now, I think na pangutana pa jud si Ate Angel. Ate Angel, go ahead. Speaking of detailed questions, Ate Joyce, no, we are very thankful nga naa karon ang atong mga advocates or atong mga CRA o ang staff sa CLB to answer our very intricate questions. So, my question for you, wow, more pageant. Wow. So, my question is, what are the issues regarding child that our girl child that this movement aims to establish? Like, what are the issues that the girls are currently facing in our society? Miss Stella? Yes. Giisgutan naman to ni Sarah ganina, no, ang mga issues and concerns based, no, sa gi-identify, no, nga concern. So, usana ni Ana ang katong giingon, no, nga gender-based violence, no, unya di lang kaayo pod ingnon nga sa international bisan dinhi sa atoa, no, naagyud tay mga children's issues nga giatubang karon sa ato ang mga girls, no, young girls, like sexual abuse and exploitation, no, online and offline na siya. And then naapot giingon nga child marriage among sa mga Muslim communities. And then taas pod ang incidence sa ato ang teenage pregnancy. So kani siya nga mga issues nakahamper ni siya, no? Nakahamper ni siya sa growth sa bata nga babae, ilabi na in terms of education, healthcare, no? Unya, of course, ang mental health pod, no? Kay grabe kaayo ni og epekto, no, sa di lang sa physical, kung dili sa psychosocial state sa batang babae. And then, ato lang sa sigurong i-highlight din, kay kita mo din sa Pilipinas, grabe ka itag stigma, no? Ani ato ang mga victims and survivors, kay sila na gani ang nabiktima, sila pag yun ang ato ang i-blame, no? So, no, yun taan na ang gitawag na to victim blaming, no? Kay, in fact, unsa may kakayahan sa bata, nga sabak og laing bata, di ba? Daghan kaayo na sa news na to nga 13 years old, na buntis, 14, 15, no, nga physically dili pa gyud stable or dili pa mature, no, ang ilahang matris, no, nga mo carry og baby. At the same time ang ilaha pong emotional and psychological state, no, nga kanang magduwa pa man na uy, no, magduwa pa man ng bataa, unya nganong all of a sudden nabuntis, no, unya kana pod ang access to healthcare gyud, no, nga
kana bitong maluita sa bata nga kung pananglitan magpa-prenatal no moingon nga hala kana bitong mga side comments no sa ato ang mga marites no nga hala ka bata pa nimo day nganong nabuntis ka unya ang bata bitaw kana bitong helpless good siya actually. So that's the time siguro nga ang ato ang government mangita gyud ta no o unsa man ang mga effective programs and services para ani no nga girl child nga sila man in town ang hinikawan no sa mga basic services no although ay limited no pero katong giingon gyud nga access to healthcare no importante kaayo niya kana pong access to education nga dili man siguro mo matter kay abi buntis di na ta pwede mo eskwela di ba na may modular no so i-arrange gyud na siya although gi-practice na gyud na siya sa DepEd no nga extend gyud ang educational services para sa mga teenagers nato no nga mubuntis until such time nga makahuman gyud siya sa iyahang pag-eskwela kay unsa may future niya no kung ato siyang kanang pasagdan bitaw nga naa lang siya dinha no sa iyahang kahimtang nga ingon ana unya kanang kuan sad siguro kana bitawng speaking of mental health ang readiness bitaw sa bata no nga magbuntis unya kana bitawng napoy mga parents pod nato pipila pod nga pugson bitaw dito na lang ka no dito na lang ka sa imong lalaki no nga nakapabuntis nimo unya ang nakapabuntis kay minor pod so unsaon man na nya waton nga makasal no maabot sa legal age no nga which is wrong no unya kuan sad kaayo kana bitawng imbis nga imong tabangan no kay kihaon baron no kay ingon ana nga nabiktima siya mingon man ay di na lang mo kiha kay mao may mo gasto inig panganak so napagyud bitay mga kana bitang arrangement no nga ingon ana kay daghan ta ato ang mga CWG or ang atong mga community watch group members nagatubang po din taon sila og ingon ana nga mga problema sa mga barangays kung unsa ilang buhaton kay bisag sila atat kaayo sila motabang sa mga biktima o sa pamilya maingon raman sad nga ay di lang mimo kiha ma'am kay mo gasto man ingon ana baso na may child support so kana pa bitaw ang mga mentality no sa ato ang mga katawhan nga dili bitaw kakita objectively unsa may mas pabor unta beneficial sa bata no so mo na nga paminaw gyud mo sa amo ang PSK no or para sa kabataan nga online forum kay naa gyud tay mga maundanon kaayo nga kana bitang input no dinha unya kuan sad siya kanang basin mahayagan no nga to ang mga suking tigpaminaw no karon nga kanang makatan-aw mo ana para makakuha mo og mga additional information and inputs unsay buhaton in case makasugamak tag ingon ana nga mga problema dili ta magpaabot nga kita mismo mabiktima ana no so kana lang siguro siya Joyce naara ko i-add gamay ma'am about sa education no kasi sometimes manggod I don't know kung naa pa jud na siya gyud dili lang I don't know kay I know gyud nga nag-exist gihapon ang gitawag natong gender role no labi na sa balay especially kung ang eldest child kay babae no kay sometimes na ko'y naka-storya ato katong nagkaon mi sa IT Park ba with a friend nga nag-atanga siya sa 7-Eleven na gamay na tudyo to nga kamustahan niya ako siya giingnan naman yung mama imong mga manghod na siya ay wala naman ko nag-eskwela ati kay ako na may gabantay sa ako ang mga igsuon I was like mura gihimo na nga second mom ang batang babae no why nganong ingana gyud always no ang kanang mahitabo sa mga batang babae especially sa mga marginalized homes nga ang himuon nga second mama kay ang batang babae murag nganong ihipasa ninyo inyong responsibility so sakto to dili makaskwela kay siya na ang magsaing magbantay sa inyahang mga manghod kay ang ginikanan kay magtrabaho naman so mo to siya kanang there's a lack of education jud sa ato ang mga girl child no that's why naajud ang celebration ani on raising awareness unsa ang mga katungod sa mga batang babae sa International Day of the Girl Child to of course promote to a right safely nga environment, healthy life
dili lang sa mga during na isa ko na, but on their daily lives, no? Nga ato jud gi-assure ang mga batang babae nga they are supported mentally, physically, ilhang education, no? Kay para inig ka future kay mo grow old sila nga naay potential to change the world, and they could be an asset, no, sa ato ang nasod. They could be entrepreneurs, better mothers, of course, mentors, kanang even political leaders. Yes. I'm proud to say nga daghan ta kaayog mga mas better pa nga political leaders nga babae kesa sa mga lalaki, no? Emphasis on the math. Here. Yes. Emphasis on the mass yun. Yes. So, Ate Angel, na pa ba kay further nga questions ka, ha? Yeah, just to add, no, just my 2 cents, my sentiments sa lack of education nga ginahisgot sa atong CLB staff nga si Ms. Zar ug si Ms. Stella. When it comes to lack of education, we have lack of sex education in the Philippines because the Philippines is a very religious country. Therefore, conservative ta to the point that teachers and parents and even teachers are afraid, no? Are afraid to teach sex education sa ilahang mga anak or sa mga bata kay taboo topic siya. But mga mama, mga papa, basic biology ra in taon ni. Because teaching your children sex education is not encouraging them, but to educate them about the risk of the act. No? So, mao dyan na. And from what Miss Stella said, no, na negatively affect good ang child just sa future sa usa ka girl because you are robbing that girl of her opportunity, her chance for a better life and a brighter future. That's so true, Ate Angel. Yes. Tinuod jud to, Ate Angel. Grabe jud nung kamurag na adyo ni kalagot si Ate Angel ba. So, mauna sa reminder sa mga parents nga, I hope nga you will not view sex education as something nga kanang bati, ngilad, luod, or something. But it is a way man good to prevent. Empower. To empower your kids as well. Yes. Kana, aron mas ma-inform sila kung unsa gyud ay ni ug unsay mga dili angay buhaton. Ana. So, Ate Elsa, napo ba kay further question pod? Yes, so dapat makabaw sa unsa day theme nato this year. So unsa day meaning ano niya. So ang theme nato is the girl I am, the change I lead, girls on the front lines of crisis. So Yes. So mangutana sa akong Ate Angel unsa man. Ate Angel kay una na bunutan. First runner up. Ako una na bunutan jud, no. So Ate Elsa, if you ask me unsa jud meaning for me, ani nga theme. So for me is actually connected siya sa topic pag last kuan session or last episode, which is katong martial law, no, and about political reforms and the role of the youth. Because common misconception jud sa older generations nga ang mga kabatan-unan daw kay politically apathetic. But that's not true, no. As a political science student, I will tell you that political philosophers like David Easton said that that is just not true at all. Misconceptions here because the youth are not apathetic towards politics because they are shifting from what we call as the normal traditional forms of political participation towards non-traditional. Nganong ni-shift man di sila kung pwede naman sila makafocus sa election because they view it as unjust or ineffective. And let's be honest, di ba ineffective man jud? Because even if kapila pa magsigig elect officials, the same problem occurs every single year. Because Filipinos, no, it is embedded na ato ang election na may makakuan sa tong country, no? And this is actually connected to our topic karon. Di ba atong theme kay kuan kanang the girl I am, the change I lead, girls on the front lines of crisis. The youth and girls in particular are realizing nga akong role in society is not to be subordinate to men. It's not to be inferior to boys. Nga ako ang role in society kay equal man me. So nganong hantod karon gina-treat man ko nila as lesser than men, and it's women and girls rising up and claiming their basic human rights as they should, no? And ikaw, Ate Joyce, kanang nabunutan. Second runner up, sige. Second runner up. For you, Ate Joyce, what does this theme mean? And for you personally, do you connect? Yes.
do you connect with the theme? Yes, I personally connect with the theme. Good no, so ito atong theme. Atong theme is the girl I am, the change I lead. So girls in the front lines, on the front lines of crisis. So kana no, ever since I was in elementary manggod, kay I was a student leader, and as a student leader, ako na-obserbaran ato nga time kanang ako ang permi kaatbang or like ang kontra ba sa inigdaga ni mo no kay kanang lucky siya permi. O nya anang what I've observed at Angel kay kasagaran most of the teachers kanang most of the people kay they kanang ilang yung paboran ang katong kaatbang nako nga lucky kitungod they view that person as someone who is smarter, who is psychologically and emotionally or mentally Capable. stable and capable than those who are kanang women. Kay kanang kilagi ko no weak lagi ang mga babae, dali matandog, dali luura nana ba. That's the common social kanang misconception about women or the stereotypes sa mga babayi, but kanang I beg to disagree. Yes, kanang I disagree with that. Kay kanang ever since I was a girl, a child, na ba sa bata pa ta nga nga babayi, I've been instilling this kanang mindset sa ako ang utok nga dili dapat I should break that particular social kanang stereotype ba nga kanang women or kanang weaker women and kanang incapable. No, we are as capable as kanang they can or even kanang mas gani inana ba. So kanang I do connect with the theme in ways nga kanang women can also lead or women can also excel in the areas that kanang men sad kanang can excel. So inana no, so equality kumbaga. So, wala man talingon nga better ta. We're just saying na we are capable of doing it too. Yes, kana. Correct. Ikaw, Partners po na nato ang mga boys. yes, of course. Dili na to sila kontra. Dili na to kontra. Alay na to na Dili, sila. Yes. Yes. Ikaw, We Miss love Dar. boys. Boys. Ay. Joke. Asa yan eh? Asa yung Ikaw. interpretation Wala na. Gikilig si Miss Dar. nag-focus na sa Ay. we love boys. But yes, Miss Dar. Ikaw, Miss Dar. Utsa ba nang imuhang connection with the theme? Yes, of course. Just like you, Ate Joyce, yung kapag pagkabata ko, appeal jud ko ang mga kuan kanang student kunuhay student leaders sa school. There's a time jud nga kanang ganahan ko kay pabibo man ko no, so apil ko Grondalia nga band. So it's a bandurria and a guitar in session. Yeah, so natay time ganahan ko ako ang mag-lead. Huy, kay for the kuan for the runner up ta sa honor. Oo, so dako man kay pag elementary ka na dako man kayo inyong activities kanang extracurricular activities ninyo. So mo to siya ganahan ko, but ang gipili kay Lucky daw kay guitar man iya hagod, so siya daw ang modala sa beat and everything. And I was very heartbroken ato kay dalon magguto siya sa lain nga municipality. Yeah, so mo to siya ang kuan first heartbreak as elementary. So kadato kay nana ko nga dili gyud dapat kay actually sa tunod lang gyud mas ko charis. Dili, I mean practically speaking ang mga babae kay murag ganahan sila mo kuan ba ihatag gyud ilahang ngano man god no kanang ang lagi kay chill ra pero sila gihapon ang mapilian and everything. Ang babae kay they have to do everything para lang sa maibsan ang gender role no. So kato siya medyo ka-relate ko sa theme nga the girl that I am, the change I lead, girls on the front lines of crisis. Kay gatuog yun ko nga dapat wala na kanang gender roles. Kay gatuog ko nga, kung unsa man gani ang mabuhat sa laki, kay mabuhat pod sa bayi. Nga, pila na jud ka century nga gipatunayan, especially sa ato ang mga single moms out there. Nga pila ka bata ang gibuhi. So, kana, I think ang message jud ani nga theme kay is to empower jud the girls, especially at a young age, nga dili na siya i-box nga oy bae ka, ikaw dapat ang manghugas. Oy, di ba? Ka-remember mo nung bata mo ito kung namoy brothers po or sister nga nagsuon nga gagmay ba mo na nga ikaw ang manglimpyo kay ikaw man ang bayi, inig-asawa nimo kay kana ba ang mindset kay ka-remember ko akong mama. Gingnan jud ko ato nga kay nama ko yung mga brothers.
So ako siya, iyan ako gingnan nga, ikay maghugas inday, kay kung mag-asawa ka, ikaw po nang maghugas inigdako ni mo. And I was like, huh? Mag-asawa di ay ko. Mag-asawa di ay ko. Kana ba? So I think as young as they are, kanang mga batang babae, dapat dili ninyo siya isud sa box nga kanilang imuhang role himuon. Ikaw ang magluto, ikaw ang manglaba, ikaw ang manglimpyo. Dapat i-instill pud na sa tanan, no, kay panglimpyo is just a basic hygiene manggod. So dapat dili lang bae ang kabaluan na, dapat laki pud. So yes, dapat kung ganahan ang batang babae mo apil og student leader, paapila siya. Kung ganahan ang bae mo apil og basketball, paapila siya. O sa mga sport iyang ganahan, support her. Kay apil na siya, no? Malay mo, ini greatest president na mahitabo or mabutang diri sa Pilipinas kay bayi di ay dili na to utrohon atong sayong pag-election. Mao jud na unta. So yes, thank you so much, Ms. Zar. Ikaw Ate Elsa na pa ba kay further questions in mind? So akong further questions pa day. So unsa day ang so my further question is what role can boys and men play in supporting the rights of the girls? So ako say maguna kay wala na gyud ko nagawa. Sige, ikaw so for boys and men to play a vital role in our society. So first is the respect and the treating girls as equals also, and speaking out against discrimination and harassment, and also supporting girls' educations and ambitions also, and also sharing responsibilities at home and also in the society, and promoting gender equalities in schools and workplaces also here. Yes. So ikaw Ate Angela po kay i-add atong giingon ni Ate Elsa? Yeah, so that was correct, no? That's correct, Ate Elsa, that the men and boys in general have a very vital role in preventing gender-based discrimination or gender inequality in general, no? Kay why man oy? Because we put men and boys in a pedestal man yun. Because in our society it's very patriarchy. Yes. So if you are in that pedestal, use that pedestal to voice out, no, and to spread awareness that if women are calling for equality, then you should also listen to their calls. Yes. Ikaw, Ms. Stella. Actually, So, it starts daw ana, Ma'am Stan. I think it should start from the family gyud. Yes. No? Kay kuan man gyud ang mo ba siya gyud ang kuan gyud ang origin pagmold sa imuhang personality. I think to the fathers out there, no, dili nato i-treat na nato nga to ang mga young girls equally with the boys, no? Kay kana bitaw aron di man good hangtod sa hangtod ang parents na no, to protect the children. So dapat at a young age kamao na mo protect ang mga girl child nato, no, from further harm, no? Kay eventually mo kuan man gyud na sila, mo gawas man gyud na sila sa family, mo gawas sa society, at least sila bit nila ang kakayahan nila to defend themselves and to assert, no, and to participate in decision making, no, nga beneficial pod, no, sa girl child. Dili lang bitaw may tabo nga sunod-sunuran lang ka, no, second class lang ta. So ato na siyang iwalaon, no, sama sa inyong giingon. Ikaw Ate Joyce? Ay, amo na ikaw Ate Zar. Ganyan ako. Ganyan na ka. Sige. So, for me, nakinomdom ako sa giingon ni Ma'am Estela ba nga mag-start siya sa parents, no, especially sa ato ang mga fathers out there. I remember, though akong papa kay 8 years to siya nga nawala na, but then I remember lang with dad nga kana nawadaan mo gud na siya trabaho niya. Pride man gud sa laki before siya namatay, nawadaan na siya trabaho kay tungod lagi nasakit naman siya nana. Nya pride man gud sa laki nga sila jud ang mo provide, di ba? Naa jud na nga pride sa laki, di jud na mawala. Nya kanang but then kanang what nibilib ko sa akong papa to nga time kay tungod never siyang ni kuan kang mama bitaw kay si mama ganam jud na mo trabaho gahi man sa nag-ulo akong mama gamay. Love you ma. Tanaw ra ba siya. But yes, kanang ako mama ganahan jud siya mo trabaho niya. Kanang murag stereotype na nasa tuwa ba nga dapat ang babae na ara sa balay, ang laki may mo trabaho. But then kanang things change, especially kato nang si mama na ang murag na breadwinner na sa among family. So kana nakita na nako nga si papa na ang manglaba, manghugas plato and all sa balay na. So kana
ana it starts with your home nga dapat kamo ang kanang sakto nga role model sa inyong kanang yung mga anak, even sa inyong mga boys nga anak nga makita nila nga ilang papa mulaba sa diay, muhuga sa diay, dili ra day kanang inani nana. So no, kana importante kayo na siya nga you set a good role model as parents to your kids. That's so true, Ate Joyce. Ikaw, Ate Zar. Yes. Moagi ko ni Ate Joyce ug Ma'am Stella gyud nga it starts at home. Kay kamo man ang nag-hone sa first thing, kamo man gud ang first nga ma-socialize sa bata gyud. So kung maunsa iyahang example nga makita, mao jud na ang first nga mo siya core memory nga ma-instill sa mga bata nga ma-register. Siguro what role can boys and men play in supporting the rights of a girls aside from being a good father and setting a good example kay mudako man gyud ang bata ngan ma-influence man gyud na outside world. So as they grow old kanang ma-open up siya ba sa lahin pud nga environment. So basin mo na nga ang sa kalaki dapat kabaw siya unsa dili bitaw niya isi-isihon ang mga batang babae. Bay bitaw ka kanang ako ti kay bully. Kanang nagsugod ba as children ba? Kay di ba ang ilahang laging misconception sa girls kay dali ra mo hilak, gamay ra nga kuan, mahinhin lang. So, na dapat instill, sakto Ate Joyce and Ma'am Stella, nga instill right values sa pagkabata nga lalaki. Kaya para dili siya kanang, wala siya superiority complex bitaw to think nga gamay or mas less ang bai. Dapat ipakita pud na sa papa on how he treats his wife, no? Sa mother, sa iyahang kids. Dapat mag-set jud na sila og example. So, yes, dako good kaayo ang responsibility sa pagiging amahan. So, dili lang unta mo sig pamtisog. Dili pa mo able to be a good father. Dili lang a good provider, but also a good father. Yes. So, Karon, let's proceed with our next question. Yes, napakoy question, Joyce. Yes, sama na Ms. Dar. So, kanang nag-mention or naghisgot mang yun no, about girls and empowered girls. Kinsa man sa inyo ang inyong mga gilook up nga mga maskin dako na kayron pero gasugod jud ilahang advocacy as kids, as girls. Sige. Sige, Mas Dar. Ako, sige, ikaw. Sige, ako. Mag-start ta sa kanang pinaka-una nga i-look up yun sa mga bata, no? Especially kanang mga cartoons, movies, na. So, ako, as a kid, I looked up to, especially sa kanang Barbie, dagan yung big CD na sa balay sa una. And then, kanang, I come across sa kaning nga quote sa Barbie nga movie, I forgot unsa to nga movie. But then, yes, na-quote dito nga kanang, you can do anything as long as you put your heart into it. So, with that, as a kid, kana naminaw ko ato, so dili pa jud deep ang ako ang pagsabot ato nga quote. But then, like, I was like, so possibly sa jud ang mga things, no? Kay kaya gani ni Barbie? Bisag salida ra to ba? Kaya gani ni Barbie? Ako sa dinig dako. But then, yes, karon nga ni dako nako, nadala nako siya, and I can say nga, yes, as long as I put my heart into it, makaya ra gyud na nato ang tanan. Yes, ikaw, Ate Angel. Yes. So, who do I look up to? Like, who are the young girls that I look up to? Plural, guys, because I love the Girl Scouts, no? The Girl Scout community, the Star Scouts, because I was once a Star Scout. Kaya, why do I idolize them or look up to them so much? Because they are the future leaders of our society, no? Because if mo appeal ka og Girl Scout activities, dili ra siya activity ra, dili ra siya pag-ila-ila. It gives you hands-on experience on the real world. It teaches you life skills. Unsa yung mga life skills? Communication skills, and how to handle with different types of people. Kay if sa Girl Scout ka or mga activities sa Girl Scout, ibutang makag-usa ka group. And sa usabi ka group, dagahan kig personalities. And even clash ang personality sa mga young girls. And with communication skills, you are able to communicate what you want to say to other people in a manner that they will understand na magkasinabtanay mo. And this is very helpful when it comes to your life as an adult. Because unfortunately, no, not all adults are good at communication. Yes. So dapat sa pagkabata pa lang
adapt or gina-learn na ninyo ang communication skills na may use ninyo as an adult. And finally, no, my favorite, leadership skills. These young children, these young girls will be the future leaders of society. Kay kita ba mag-inherit pila katagi sultian na ng gabalik-balik na quote ni Rizal, no? Kabataan ang pag-asa ng bayan, because it is true. We are the inheritors of the social and political or economic structures in our country. And paggabata pa lang, kanang mga Girl Scout, kanang mga Star Scouts, pangutanaw na ninyo, they want to be future leaders, no? Kay na-embody naman na nila ang leadership skills pa lang. So speaking of skills or speaking of young girls, no? Di ba Ate Elsa, naa kay young girl nga manghud? Yes, nagid. So, ang manghud is very inspiring sad kayo siya sa kay she's very young also, and she's very passionate in learning and like doing multiple things, like she have multiple hobbies actually. So she likes to paint, she likes to draw, play chess. She actually joined a competition in their school and she actually won the competition also. And yeah, she's actually very inspiring because sa kana nga time ako kanang mga elementary pa man siya karon, so kana nga time kay wala pa gyud, nagduwa pa gyud ko ana. Yes, ikaw Ate Elsa, kana na ba kay kinsa man ang mga inspirations na nimo? siya ihang younger sister daw. Yes. Okay, yes. Ikaw Ate Zara, na pa ba kay more questions para namo? Yes, napa jud ko'y question, guys. Napa jud di ay pasaylo gyud ko. Sige lang. Kana unsa para ninyo kay hisgot man tanon, empowering girl youth. Para unsa ninyo, unsa ang meaning, no, sa empowerment of girls? And how would you empower them? Patingugo na sa nato si Ma'am Estella. Sige, Ma'am Stella. Yes, Kaya siya man ang pinaka-head nato. ang atong mama. Yes. Di na lang ko moadto sa layo. Kaya na naman mo dinhi. Of course, proud ka ayo mi. Oy, sa mo ang mga child's rights advocates. Kay sa una, biya gagmatoy, pabiya ka ayo mo, no? You started advocating on children's rights through media. Diba? Yes. Unya, kana bitang as years pass by, no? So now, you're coming back to continue the advocacy, and usa gani ninyo nga kauban, no, si Saibel, no, Tantay nga karon na sa National Youth Commission and still continuing to advocate children's rights, human rights, and even environment. Unya karon po ang ato asang mga bag-o nga pang-organize nga mga CRAs naapod sa asumi, no, nga usahay maka-angkor po siya dinhi, but then ang iyang advocacy is on environment pod, no? So nindot na siya nga kanang maka-proud bitaw sa CLB nga wala man mi gatudlo ninyo ana, no? But then you have the initiative, no, to continue, no? Bisan gani kay malipay man gyud mi nga even sa inyong studies, in your work, you continue the advocacy, and kami ga-encourage gyud baya mi ninyo nga manlansar mo, no? Kana sa inyong SK, sa inyong barangay para bag-o na sad, no, ang ato ang youth leaders, no, nga na bitaw advocacy, no, about children. Yes. Na, Ma'am Estella, pero ang question another question, Ma'am Stella, kay what is empowerment of girls for you? And how would you empower us? Kay empowered naman ka, Ma'am. Yes, Majid. The power of, and empowered of all empowered. Actually, ang empowerment is kung ano man gud na siya. Nara na sa inyo, ha, no, wala lang na siya nimo na pagawas. Unya kami i-capacitate lang yun mo na mo, no? Para nga ang inyuhang rights, no, manggawas, especially the participation rights, no, the protection rights nga somehow kanang wala bitaw kaayo siya na develop. And then with the training that we had, kanang karon, no, nakita na nga, uy, mga empowered naman ni amo ang mga CRAs. Youth kaniadto, mga CRAs kaniadto, no, unya ma-shock na lang binga, ha, kanang konsehal na siya, kapitan na siya, no, or kuan na siya kanang nag-level up na, no, ang iyang political career, and even katong nahimo ng mga professionals na abot na sa laing nasod, but then di continue, no, the advocacy on children. So that's I think ang kanang empowerment bitaw nga dili na siya gikan sa gawas, kung dili na naa na sa imuha,
kinahanglan siya ni ma-develop. Yes. Yes, sakto to Ate Joyce nga kanang kung empowered woman na ka, imong role as an ate para sa younger generation is to support and uplift them, encourage them, kanang apil ikaw og mga school activities, 'di ba? Yes. Kanang ipa-better imong academic level. Of course, you should also be the one to teach them of what you learn, like either academic, life skills, and imong mga life lesson pod nga na-learn. Third is you have to stand up for them. So, as an ate, if nakay nakitaan nga batang babae nga ginabuli, sad na siya i-help, no? Speak out to get help. Fourth is you should create a safe space. So, dapat gini-encourage nimo ang create a safe space and also be a role model. So, you should be an example to young girls, mga mag-appeal og mga different clubs or groups nga they are able to freely express themselves and grow together. Sixth is to use your voice, of course. Use social media, art, writing, or public speaking to raise awareness on girls' rights and issues. Seventh, of course, dili lang madani kung sige tagtabi, no? Or sige Maogyod. dapat na akay action. Do volunteer, no? Or join campaigns. So you have to participate in programs or initiatives nga gana support sa mga issue regarding girl-child, like in terms of education, health, or safety. So ikaw, ate Elsa. Sige. Ate Elsa and Ate Angel, unsa para sa inyo ang empowerment of girls and how would you empower other girls? For me, Ms. Zor, empowerment is simply giving someone the opportunity to shine, no, or to Yes. to develop their talent that is inside them, no. Yes. So, tinuod yun na ate. Ikaw, Ate Elsa, what's your thoughts? Unsa man ang empowerment of girls for you and how do you empower kanang girls? So, appeal pagi ko. So, Yes. Siyempre, jud appeal jud ka, Ate Elsa. so Ma-FOMO niya. for me is the empowerment of girls means helping girls gain their confidence, sad. So, and educate and give them opportunities para sa ingon ni Ate Angel, and to make their own choices and to pursue their dreams, sad. And to empower others, I would encourage them to believe in themselves lang, sad yun. Correct juga diha, Ate Elsa, no? So, karon nindot gud kaayo ang ato ang topics. We've talked about kanang International Day, October 11, and then kalimti. And unsa ang mga issues nga gipang naagian sa mga tuang mga girls o kanang unsa man ang mga movement nga angay natong pagabuhaton. Ang theme karon nga the girl I am, the change I lead, girls on the front lines of crisis, and how kanang boys and men kanang support the rights of the girls. We've also talked about kanang some inspirations nga kanang kita lang daan, we ourselves, we are the inspiration for the younger generation nga nagsunod sa atoa. And mo gingon sa ni Ms. Zar nga, what does the phrase empowerment of girls mean to you and how do you empower girls? Simply just by you kanang being the good role model that you are inspiring kanang the younger generation to take part pod in the kanang activities or participate in kanang practicing their rights and kanang voicing out their kanang concerns, so on and so forth. So karon no, grabe jud ka maong danon ang atoang topic karong udto naman, udto. Yes, udto na. Pero udto. So, I hope nga nagkaon na mo diha and busog na mo. So, yes. So, karon dagang salamat kaninyong tanan. Labi na sa ato ang fellow CRA, si Ate Angel, si Ate Elsa, si Ma'am Zar, ug si Ma'am Estella. And atong napaminaw og unsa jud ka importante ang pagsaulog sa International Day of the Girl Child. Nganong dapat ani isip usa ka kabatan-unan and unsa ni ka-importante nga maka-affect ni siya sa girls globally and in order for us to promote their rights and empower them. So, kitang tanan, let us all create a world where every girl can grow up safe, strong, educated, and free to reach all of her potential. So, yes. So, Ms. Zar, ba kay mga greetings and all the Yes, nakoy kanahan i-plug, of course, sa mo ang CLB statement shirt. All the proceeds of the t-shirt will be
defense legal fund para ni sa mga kabataan nga na ay kaso nga gipasaka sa korte. So you may check our designs sa mo ang t-shirt. Price starts at 299 pesos. You may check it out on our Facebook page. Just search Children's Legal Bureau. Of course, kung natay cases on child abuse and child trafficking, please do report it to us. Our hotline is 255-8016. Naapod mi office sa number 10 Queens Road, Cebu City, likod sa Iglesia ni Cristo and at bang sa Burger Joint sa May Mango. Naapod mi office sa Dumaguete City, 4th floor, West Portal, Siliman Compound, Dumaguete City. Of course, ganahan sad ko i-greet si Ate Angel, no? Yung birthday, September 30. Happy birthday. Elsa and Ate Joyce pag October 1. Atong Selby Of staff course. na mag-birthday this October. Ma'am Estella ug si Miss Zar kay Yeah. mga October babies man tan ron. Yes. Go. Naapod sila, no? Si Attorney Ten, Attorney Noemi. Noemi, si Des, si Melrose. Ma'am Cindy, si Jerome, Ate Melrose. no? Si Melrose. Unya, naapod tay mga birthday Former. celebrants pod, former si LB nga staff, si Cap Earl, Og si no? Og si Attorney Attorney Brian, Brian. no? Nga nagtan-aw karon. Thank you for watching Attorney Brian as well as Janet, no? Claveria who is also watching karon. Yes, no. So karon kanang happy birthday sa tanan nga mag-birthday sa October. Yan. Mga gwapo, Happy birthday to you. Ay, wow, singer. Ikumanta siya. But yes, no, karon aba mo yung mga greetings diha. So, ako sa day ganahan ko i-shout out si John Clint og si Erica kay wala man sila Yes. diri ron, but then I know nga you guys are watching this, so shout out inyo and kanang sa kuwasang mama og sa mga sa mga igsoon ni mama kanang they are watching man good nagatang gyud ni sila ba. But Hello. yes, so hi diha sa akong kuya pod nga nasa Taiwan. Hello. Onya kanang yes kamo girls na ba mo'y ganahan nga i-greet and all. Yeah, speaking of greetings, I would like to greet ang akong panangga nga block, Bachelor of Arts in Political Science 3A og shout out day ni Ace Wenceslao napatay case digest. So, ay kalimti please. Kay very nangangamba na ko sa akong political law. Ikaw Ate Elsa, go. Yeah, and I just want to shout out to my mga ancestors na ko ano. Sisters. Grabe naman. Grabe Grabe na. daw lang sa Grabe. Sige. So, thank you so much everyone. Og sa katapusan, kitang mga kabatanunan mupadayon unta ta sa pag-advocate sa kaayuan sa kabataan ug labi na ang ilang mga katungod. So, every child has the right to live, right to be protected, and right to develop, and right to participate. Ug diri na lang. Og diri lang takutob ni ining atong programa. Ako si Joyce Rubio. Hinaot nga dunay tay nakatunan karong atong mga karon nga episode sa atong mga suking tigpaminaw ug tigtan-aw. Og ako po di ay si Angel Grace, ang CRA gikan sa Dakbayan sa Mandawi. Og ako sabday si Elsa Jane R. Gibraltar gikan sa Dakbayan sa Mandawi. Og ako sa balik, si Marian Zara, ang project staff sa KKS Projects sa Children's Legal Bureau. Ug ako sab si Stella Quizon, ang program coordinator sa KKS nga project sa CLB. Magkita-kita na sab-usab kita sa atong paboritong child-friendly nga programa sa kahanginan sunod nga Domingo sa buntag ang Kabataan Karon. Inyong nabati ang tulumanot, ang Kabataan Karon. Hangtod sa sunod higayon, ang Kabataan Karon. Anong pirmi kang dihi ka human sa imong trabaho? Sorry ma'am, perming kapoy ang akong lawas. Inom ani o? Koy, herbal capsule. Oo, daghan na kaayong misalig sa Koi Herbal Capsule tungod sa kaepektibo sa pagpahimsog sa panglawas. Sa gamay lang nga capsule, naana ang ahos, luya, palya, kamunggay ug ginseng. Muinom na yung Koy herbal capsule. Ngano wa pa man kamo uli? Ganado kay kong trabaho ma'am. Tungod sa Koy herbal capsule. Ikaw ang drive nako ha. Para